Tingnan mo si Peter, ayan ako niya na Lisa, kabawa na ito ang mga doon na infallible ko. I am the successor of Christ, the head of the visible head of the church. Church of Christ, wala mo exist anime time. Pasabot umahin ni Peter sa unsay iyang nadaw at dili kay tungod ng kay infallible ko. Muna, di mo pwede mga question. So anyway, muna nga wala ang siya exist at that time. He has to justify and explain kung anong gibuhato na yun. Thank you, my gabi. Okay, salamat Brother Ray. Niya, mga ang negative side sa iyang debatan. Niya, arita sa 3 minutes, 3 questions sa Brother Ray, no? Niya, sunod, subag dayon sa affirmative. Unahan na ito ang negative sa pagpunta, nahan ito sa affirmative. Sugdan ka na dayon. Ako muna na. Kiling 3 questions. 3 questions. Pwede yung muna sa tiga. Okay. Pagdaman, wala na akong pamutang na. Kiling, tinungod ba ito na akong unang argument na kining prior sa Vatican I, wala ko yung clear determining factor na infallible statement pa na or dealing infallible statement ang teaching sa Pope. If so, how do we determine? Thank you. Dumanan na siya. Thank you. Okay. Ato lang ito ipon sa Brother Ray, no? Pero ang ako ikapaambit ba na pumunta ng Brother nga prior to Vatican II, no? Sumasayang papayag. Wala may kining clear determining factor, no? Kining sa infallibility. Kaya sa akong ipatos lang ako kinisang kitando. Ako kining balik ko ng tubag, no? Kung ipahayag na niya. Nga although dili mo na specific, no? Prior to Vatican I. Sa Vatican I, ay mo ka ng very specific. So, mo ka na siya purpose sa definition to make definite, no? Pero kung ato ka nang atrasibo, ka nang mong principles sa Vatican I, katong mga nagunang ng mga pamahayag sa Papa, ang pumunta na lang kung nasulta na nagtulog ang mga kondisyon nga gilatid sa First Vatican Council. Kung tulog ang kondisyon, maunga ko na sa Papa, nanudlog ang isip o ginamit ang iyang katungod o otoridad isip ng mga panguo. Ikaduha ko ng iyang panudlog lamot ba sa faith and morals o ikatunog ko ng mga panudlog iyang ang ipanawat sa tibok kalibutan. Kung nasuod nga ng tulog ka kondisyon, naingon na ito na ang statement sa nagunang Santo Papa na covered sa sphere of infallibility. Although ang Santo Papa sa nagunang panahon prior to the First Vatican Council, wala silang explicitly claim, no? Kaya nang wala silang gamit ng terminong infallible, but they were in fact infallible. So, muna siya Brother na itong tubag sa iyong fakta. Next question. Kining, mo-order ba, tinungod ba na yung Brother mo, na sa'yo pa tinali ko na ang condition sa i-establish sa Vatican I, katong puno ang condition, somehow ni contradict sa Matthew chapter 16 verse 19, whatsoever na, dili man lalit, faith and morals, ex-cathedra, kundi whatsoever na sa whatsoever na sa gusto, puro mag-general, dili naman tayo tulungan ka conditions. Thank you. Kuna, salamat Brother, no? Well, what regards the interpretation of the word whatsoever, bisan unsa, imong ginisilutan, hindi mo ito sa langit. Ang inyong doctrine sa infallibility may specify, no? Itungod lamang sa faith and morals. O, consistent ka na siya sa ipangulo ni Kristo nga bisan unsa. Kaya ka ng word na bisan unsa, ingon ni Kristo sa San Mateo 16:18, nag-ingon sa niya sa San Mateo 18:18, kinahanglan nga pag-sabtun ka na within the context of the mission nga gihatag ni Kristo nga sa mga apostoles. Ipadaan ni Kristo mga apostoles nga sa kalibutan, dili pagtudlo sa mathematics, dili pagtudlo sa siyensya, dili pagtudlo mahitungod sa political government, dili mahitungod sa kaluwasan. So, kanang bisan unsa sa buti ay spiritual power, no? Regarding faith and morals. So, alam ka na Brother Ray, consistent, no, ang ining limitation na giset sa Vatican na regarding faith and morals of dili may tungod sa ubang mga tukan. Last question? Last question. Thank you. Kiling, paano ba? Ay, Matthew, tinawag ba ng Matthew chapter 16 of chapter 18 na kiling whatsoever bound and those dili lang ni kang Peter, kundi sa tanan ng mga apostoles. Thank you. Okay, salamat Brother, no? Si Brother ni tandog siya sa San Mateo 16:18 nga gihatag ni si Kristo ningon nga ni Pedro
bisan unsang imong kapuson sa yuta, kapuson sa langit, imong dili tugot din sa yuta, tugot sa langit. Niya sa samang higayon, iikot daw sa kung isog daw sa ganang ni Kristo na puso na pulong duha ang mga apostoles kauban ng Pedro. Well, ang pagkapuong Padre, nagsama, pero makita na ito kung atong tanawon sa imong text, doon ay kalainan. Kaya sa San Mateo 18:18, bisulti ni Kristo mo maong mga puong nagto sa mga apostoles kauban ni Pedro as a collegial body. Pero sa San Mateo 16:18, bisulti kini ni Kristo ngadto ni Pedro laman. Sa totoo si Pedro magkahimo nga siyara, pero mga apostoles kinahanglan silang tanan kauban ni Pedro as a collegial body, no? Sa pagkakaroon o kana siyang pattern sa gitawag na ito o kining council, no? Council which is always approved by the Pope and together with the Pope, never separate the Pope. So, Brother Raymond, kasi nga itong ibang siya mo. Okay. Salamat sa Brother Ramon. Ya, umanagid ang 3 ka minutos sa pangutana. Ya, ari na po sa affirmative po na pangutana, no? Nato sa negative side, 3 ka minutos, Brother Ramon. Salamat kayo niya. Ang una akong pangutana kay si Brother Ray ganiya, maingon siya nga di man si Pedro Ray ginagan sa mga Yahweh sa mga sa langit. Ang bang mga apostoles na kadawat na sa mga Yahweh, no? Unang mangutana ko ni Brother Ray, doon ako ay mabasa sa Biblia nga doon ay laing apostol gawas ni Pedro nga gihatagan usab sa mga Yahweh sa mga sa langit gawas ni Pedro. Sa Biblia, awa di kayo makasa na specifically apostoles na gitagaan o Yahweh sa kinarian si Apostol Pedro o Diyos. Pero ang current page sa Yahweh nga matutpaso sa Catholic Apologies na bounding and losing kung nga mo identity sa infallibility dili lang sa Pedro kung dili para sa tanan. So whether si Pedro na Yahweh pero sa privilege na kapit ang mga apostoles. Thank you. Next question. Salamat Brother Ray niya. Ang ikaduha na kong pangutana kay sa atong lagdagon di man ta kining tulong pangutana ihatag mo sa series sa itong panggawas na walay follow-up, no? Sa sunod na pangutana. Hindi mo babay lang ko na itong hindi ko yun, no? Ang ikaduha na kong pangutana Brother Ray, no? Tingali related sa itong pangutana. Yang mo yun ka ba ng Iglesia nga gisutan ni San Pablo mo nga ligi pagkuranan sa kamaturan sa Timoteo 3:15. Maura sa ng Iglesia ng itubo ni Kristo kaya hindi masaligan na bisa ng kakahan sa Hades dili makabuntog nini. Yes, San Mateo 16:18. Pero huwag mo nila ko sa atong discussion o kayo ko pero the same church. Okay, salamat, no? Salamat din sa bali sa ngayon kang Rebuel Labor. Ang kanyang state kang tawag kung anong tunay na labor sa kong iba. Ito na lang kong pangutana kay ako naman yung gibutan dito rin. So, really na yung follow-up kay mo naman yung akong hunang-hunang pangutana na yun. Kaya lang sa mga baptist, ang bugtong dili masayo kung uraman ang Biblia. Sa walay tradisyon o iglesia na dili masayo, ang pangutana mauna sa unsang pagihan ang matuod ni iglesia mahimong masayo. Apan sa samang higayon siya matawag na liging patukuranan sa kamatukuran o dili mahimong kawang itong pasalig ni Kristo nga bisan nagkakahan sa Hades, dili makabuntog niya na sa ato pa sa iyang iglesia. Ato ba ito ang church ko sa Bible kanang nasa Matthew chapter 16, doon na siya po distinction, the spiritual and the local church, the visible local church. The spiritual is the universal body composed of Jew, Gentile, na nasa 1 Corinthians chapter 12, verse 12 to 13. Ang local church, mo na siya ang describe as plural churches of Ephesus, churches of mga nakalaing lugar sa Asia, no? O niya, ang kanong church, local churches, mo na doon na tendency nga masayok sama sa 1 Corinthians chapter 1 verse number 8 to 13. So nasa isipya kay nasa division. Church of Ephesus, Revelation chapter 2, chapter 3. Nabasa na ba niya ang mga churches niya nga nibiya sa ilahang unang gugma, Church of Smyrna. Na mga local churches, tinawag niya mga apostate. Pero ang mga local churches na siya. Pero ang one universal body of Christ, which is spiritual, one for all and all for one nga body, mo na siya ang spiritual body na diligid na tayo, blameless in the sight of God, mo na sa Ephesians chapter 5. Thank you. Okay, thank you, Brother Ray. Nya, kumang natong tulog ka
sunod-sunod ka pangutana, narita ta sa closing statement, ato ang hatag si Sir Julio, tulo-tulo, no? Kaya wala kita time. Ato lang ang negative side, 3 minutes, Brother Ray. Thank you. Sa akong pagsuon, I am not boastful enough to say that I have come to a conclusion sa akong pagsuon. I am still learning as a young student. Pero small na as of now, second akong mga kabahin ng mga conclusions, kabahin ng infallibility of the Pope, no? Wanang kining unas tanan na lagi, it is a redundant. Tingnan naman, sa ang Holy Spirit that no being a teacher in behalf of Christ in my name. That is the Holy Spirit, not Peter. And then, ang Holy Spirit mutudlo sa tanan, will teach you sa tanang mga apostoles o mga sir magtutudlo sa mga believers. 1 Corinthians chapter 2 verse number 10 o verse number 13. Whereas si Peter, the Pope is only one person. Di mo na kung atong sabton ko ng Roman Catholic doctrine nga, tutuan na sa apostoles ang Pope, o niya ang Pope may magtudlo sa mga tao. Di mo na mo. Kaya sa Biblia, the Spirit will magtudlo. Dili channel ba? Dili channel. And then secondly, the honest substance, kining mga maningon ko confused kay na-confuse ko kay kining kung akong dawato ni siya na ang statement sa Pope infallible under 3 conditions, it violates Matthew chapter 16-19 or whatsoever. And then we start sa Pentecost, pero si Paul wala mag-recognize ang iyang infallibility sa Acts chapter 11 verse 1 and 2. I-question na ninon sa mga believers sa Acts chapter 11 verse 1 and 2. So muna na, really, it's either it's there, so wala maili, or wala niya na pila. Muna siya duha ka possible answer ani na i-question na. So muna na, with this, I hope na nakasabot sa mga listeners na ito nga anong na mga non-Catholics nga somehow dili morag na sila mga few objections kabahay ni ini because really it's not a very simple subject to tackle. Kanya 1 hour is not enough to discuss the whole issue. Thank you. Salamat sa Brother Ray sa imuhang katapusan na closing statement niya. Pagkatag sa affirmative side, ay iyang closing statement 3 minutes sugod karon. Salamat kay Reverend Adam, salamat kay Tony Pagray. O sa akong katapusang barog na inyong tema nga diskutan karon. Akong sundan katong diskutan ni Pagray no sa buhat kapitulo 11 versikulo 1 hanggang 2. Alam kaniya nga wala gi-recognize ang autoridad ni Pedro kung kay binalis niya. Well, in fact nga doon ay may supol sa autoridad ni Pedro, dili ka na siya argumento na si Pedro wala autoridad. Kaya nakita na ito sa sinudan na doon naman dito yung mga Kristiyano dito sa Jerusalem. Wala pa sila magkasalit. Hindi na rin kanina Jewish converts. No? Alam nila, ang katawhan sa Diyos na langkob ng hinapon sa mga Jews. O pinahagi ni Pedro, gidawat ng mga hintil, isip ng sakop sa Iglesia. And this controversy was finally settled in the Council of Jerusalem sa buwan kapitulo 15. O makita na kung alin biyo na si Pedro mo yung may barug. Human sa taas kalantugi, si Pedro may barug. Hindi human sa pag-diskurso ni Pedro, kanawag ni siya hukom, ang tibuok na kining katiguman na ilong si Santiago may aprobar, midason siya sa isulti ni Pedro. So mo nang isang exercise of authority niya kung si Pedro dili pa posible kasi masayo kung mo gyapon siyang malison na tutungura kay pakihalo tayo nga puros mga sayo sa may katungod nimo sa pagtudlo nako pero nito ni na the issue regarding whether kining Gentile converts to be circumcised or not was finally closed. Kaya mo na sa atong panahon karon dili na ito ikinahanglan na tubigon itong mga magabig na ito sa pagka-Kristiyano. Kana siya was finally settled once and for all itong council sa Jerusalem. So kana siya isa na exercise of authority. Pagbalik ko na ito nga no less than infallible authority ang mo pudlok sa tanang mga panagkapangit. Kunya kining
May tungkol sa whatsoever, ako naman itong ditupag sa mga question ni Grace ni Padre, o hindi na kinangan sa biyo na ako ang natutubag. O may tungkol sa not confined to faith and morals, well, ako itong giingon nga ang mga apostolos kipadaan ni Kristo na sa kalibutan, aron pagtudlo may tungkol sa doktrina sa kaluwasan. O nga na usang not confined ang espira sa infallibility. Sa akong pagpungutanan ni Brother Gray, nga mo doon na baylayang apostol na gawas ni Pedrong kadawat sa ngayawi kay mamana siyang iyang i-allege no, sa iyang prior statement. Si Brother, salamat kung may itubag siya nga pero matod niya masabot na siya kay mauraman to nangatagan sa sarili niya sa pagtapos o paghubad. Pero ako ka nang pasabot nga doon ay kalainan no, kay mga apostolos kadawat sa mga gahong isip i-collegial body pero si Pedro nangatagan sa mga gahong nga siya, magahimo siya sa siya ra o mo ka na siya ang otoridad sa mga Yahweh. Hindi manitabo nga doon ay listagan sa kanyang Yahweh because that will lead to confusion. There are so many heads mo hatod ka na agad sa inyong kagubot ng kamulian. Alright, daghang salamat. Sakto kayo ba damon ay muhang 3 minutos ay muhang closing statement niya mag-eksunan wa na kita panahon sakto kayo itong oras niya sa tiyari sunod kung magkasayo-sayo magita ang usa ka oras na yung konsyum no pero at least lang tag 2 kami at least 2 ka minutos sa kada 5 minutes nga closing statement. Salamat kayo sa pagbatit side Brother Ramon Gitamundok sa Catholic Faith Defenders. Of course, sa itong igsuon nga mo ikatbang, negative sign, mga si Brother Ray sa Baptist, kanya atong mga igsunan nga nagpaminaw. Sayod ko nga daw nang widagan nga mga kininiang reaction niya. Tingali, sunod karong Bernice Paul, pwede yung makatawag, o bisan ang mapon kay sa programa ni Brother Sof Fernandez. Makapangunta na may tungkol ubahin sa ilagis glutan karon may tungkol sa infallibility of the Pope nga gibarugan yun sa mga Katoliko nga kining maong pagpunudlo sa Santa Iglesia kalabot sa turuan ug sa kamatasan dili masayo pasiban. May so niraunta na kining mga gihimo nga dialogo makapalikon kini sa atong pagtuo ug labi na gyud nga ato kining maubas sa pagsatag sa pagkinabuhi. Mayong gabi niya atong ibalik ni Sister Kriel. Salamat po dadam, yung wala mong kita ikong panahon, natulang po salamat po, of course, sa itong mga listeners, itong mga teachers, salamat po National President Brother Ramon, niya po si Brother Ray Batikin, niya po si Brother Alvin Gitamundo, si Brother Jeffrey Kayusa, o si Brother Adam Ampea. Itong tapusan sa kasagam po, o ba ni Brother Adam? Naman, anak ng Espiritu Santo. Amen. Langit ng mga mas, salamat Diyos, mining kay Guyunan, mining kay ka na mo. Sa mga igsoon, Brother Mon, Brother Ray, Brother Alvin, mga Brother Jeffrey, of course, Sister Yulog, sa atong mga igsoon tanan, mga nag-uban, nag-sunod ng atong turmanon. Salamat kayo sa inyong paginaw o sa sunod ngayon. Magkita ta, magdaigo na itong Ginoo o advance Merry Christmas and Happy New Year, Sister Yulog sa tanan. Sa ngalan sa mga tanan, Espiritu Santo. Amen. Salamat, o God bless us all. Maybe. Tula sa GWRF Radio Farza, alas 7:15, time check by Kia Motors. Kating May tuon, kumusta? May gabi ka itong tanan. Welcome din atong sa katagda na tulunganon, katinawan sa pagtuong Katoliko sa gihapon. At yung bus na lagad kanina, Sister Yuli Rapana, makigoban usap. Anyway, Wednesday man ron, uliya na tayo gamay pag-ambitay, pinag-ambitay, no? Ay gamayng dialogue, kubal sa itong National President na si Brother Ramon Gitamundok, o ni Brad Ray Batikin, no? O sa again, ito na sa Baptist, sa Baptist, no? Ngayon lang sa i-welcome si Brother Ramon, Brother Ramon, may gabi. Mayong gabi kayo mo sa Yuli, mag-ibig sa Tutunod Adam ni Brad
Just pray. May pray natin di sila. Welcome, Brother Mon. Yes, welcome si Brother Ray Batikin. Brother Ray, mayroong gabiin. May gabi Sister Yoli, may gabi Brad Ramon, si Brad Adam Ampere, Brad Jeffrey, may gabi isan. Kung sa tumasok, kaya di paminaw, niya ako na akong salamat nga sa makausa, kung itaga higayon, makapambit, sa tulunganon ninyo sa kakinawan sa pagtuong katoliko, dahil sa diwayang yan. Salamat. Welcome, Brother Ray. Yes, welcome si Brother Adam. Brother Adam, mayroong gabiin. Yung kabigan mo sa Stereoli, ako ni Brother Jeffrey nga atong kameraman nga sa Stereol, Brother Ray, o si Brother Mon. Of course, si Brother Sansantan, Brother Sok Fernandez, at mag-isunan nga mag-iunos, pagsubay ni atong sa kakaklang tulmanon, ang kaminawan sa kulikong katoliko. Welcome. Welcome, Brother Adam. Yan, ako ni Sudan sa kapag-angko pa ni Brother Ramon. Nangyalang sumahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ako ang lagi tulamahan sa mga kinuusong magrasya ng pag-awat ng mga tama. Kamu ikangay din ang presensya. Saan ba kayo magtuon sa imong pulong, niluay? Ikaw magpapataliwagan na mo. At magpapatuntay na mo ang kalinaw pusay o kayo sa nga imong iangko. Mahitabo niya sa imong magtulog. Hindi nga mo isang ayun mo sa ngalan ni Kristo mong Panginoon. Amen. Amen. Salamat sa mga sa anak sa Espiritu Santo. May gabi pag-usap, hindi atong ihatag ni Brother Adam, mga ato ang moderator, may ato ang dialogo, no, sa duwa ka habig, no, Brother Mon, to ang representative sa Catholic Faith Defender, niya po ang ato itong sa kabaptis, si Brother Ray Batikin. Dahil sa mga Stereoli niya, ang ilang team magkaroon, pamatutan sa affirmative, Brother Ramon Bitamundok ang may tungod sa pagka-infallible or infallibility of the Pope, no? Niya, ang mudinay nini, of course, ang negatibo ng mga ang atriksyon si Brother Ray sa Baptist. Adunay 7 ka minutos alang sa affirmative side of the statement. Kunya, another 7 minutes sa negative side of the statement. Maniana, adunay 5 minutos affirmative side debatal. Nya negative side debatal another 5 minutes. Nya negative side asks a series of 3 questions to the affirmative side. Then affirmative side answers the 3 questions in not more than 3 minutes. Then affirmative side asks 3 questions to the negative side. Then negative side answers the 3 questions in not more than 3 minutes. Maniana, negative side closing statement adunay 5 minutos, na 5 minutos sa affirmative side sa closing statement. Kanya, kay murag dili na ipaigo itong time tingala itong adyasan ni Sister Yol, kay murag 7 minutes man tingali alitas 3 minutes sa negative side sa kining closing statement ni Rimon, no? Kay aron makaigo na itong time. Kanya, ready na Sister Yol? Okay. Kanya, ito yung hatag, isang paglangan mag-extunan at hatag ang kagayunan sa itong affirmative Brother Ramon Bitamundok. Kaya ito sa minuto ba? 7 minutos. Ito sa minuto, okay. Wala problema. Langga. Salamat kay Brother Adam. Salamat dito sa Payulo ni Church Play nga niya karon nga mo inihat ni kuha sa atong kamera, no? O sa mga sa pagkong salamatan si Brother Ray sa iya pagsalmo karon sa atong programa. O sa iya po padayon kuan kanato. Meaning suon nga pakikidaya, no? Ang tema nga mo isuban karon mao ang mitungod sa infallibility of the Pope kung pagkadili mo sa iyo Santo Papa sa Iglesia Katolika. Ang doktrina kalabot sa infallibility o labi higit sa papal infallibility usa sa mga wala kayo ng sub-faith nga doktrina sa Iglesia Katolika. Kung sa niningunan akong baruog na akong tuyo mong pagkatinaw sunod sa iyo na pagsabot may tungod ni nga doktrina kinagis pagsaysay kung sa ipasabot ini o kung sa wala ipasabot ini ubos panudlo sa unang konsilyo o ikalawang konsilyo na tika. Ang pagdali mo sa iyo sa Papa, musibo sa mas dako nga luna, niya sa pagpahayag sa kamatuuran sa Ebanghelyo, o sa lintunganay nga Kristohanong mensahe atas kanawinan. Ang pagdali mo sa iyo sa Papa, kabahin sa kinatibukan, nga paghiya sa Espiritu Santo, diha sa kinabuhi sa simbahan, kalisaan ni Kristo sa iyang Panginoon. Mabasa na ito sa 1 Kapitulo 14, 16, versikulo 26, niya Kapitulo 16, versikulo 13. Matutag sa itong Ginoo, na mangayo ako sa mahal gutagan ka mo niyang laing malalaman, ang Espiritu sa kamatuuran, aron makikuban ka ninyong hangtod sa kanluran.
ang malalaban ng Espiritu Santo ay padala sa mga sakungan, magtudlog mo kanundong ganin mo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Apan inikabot sa Espiritu sa kamatuguran at tutulan ka mo niya sa tibuok panagugyan. Kini mga pulungan gisulti ni Kristo unang ito sa mga apostoles, iyang ipili aron magdaangat ko sa kalibutan sa Diyos nung pagpadayan. Aron nga ilang masangyaw ang iyang mensahe, diha sa iyang kinitibukan ug sa walay sambog sa kasiyapanan. Apan kini mo saan sa talagsaong panalipod, dili lamang kutubra sa panahon sa mga apostoles, ang dili laki usab sa musunod ng mga henerasyon, sa mga magtotoo, inaagi sa ilang lihitimo nga mga pamuo, hangtod sa ikaduhang pagpalig ni Kristo. Nayag kini kay Jesus mingon man ang Espiritu Santo makiguban kaninyo hangtod sa kanturan. Sa pagtukod ni Kristo sa iyang iglesia, doon ay usa taniwa sa napulog-duha ka mga apostoles na iyang kitagan sa talagsaong katungod o katungdanan sa pagduma sa iyang kanon. Ang hapsay nga pagtuon sa mga sinuwat sa buong tugon, magtudlo ka na to, ang gipili ni Kristo ni mong buluhaton mao si Pedro. Diya sa Mateo 16:18, si Kristo ningon nga ito ni Simon, kansa nga ni iyang giusab nga ito sa Pedro, nga sa ramay ko Sipas, ang kahulugan ni Tato. Matod ni Jesus, Simon, anak ni Junas, bulahan kagayon. Kay kining moong kamatuoran walang maabot kanimo gikan sa bibisan-bisan tao, dili gihatag kanimo sa pamamahan nga tuwa sa langit. Kung sa sultihan ko ikaw si Pedro, ibabaw ning bato, tukuron ko akong iglesia, o bisan ang gagnahan sa hadis, dili makabuntog niini. Ihatag ko kanimo mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili din sa yuta, idili dito sa langit, o ganimong itugot din sa yuta, itugot sa dito sa langit. San Mateo 16:17 nga 17. Ang sigo nga po pamalandong nining mabulukon ng mga pulong, nagilito ni Jesus nga ito ni Pedro, matod ka na ito ang nining pipilag ng mga kamagturan. Una nga taliwa sa lanlaing tubag na ito sa persona ni Kristo, si Pedro ang nakahatag sa sakto na tubag. Ikaw mga Mesiyas ang anak sa Diyos na bukid. Si Pedro may pakita sa ikawhanong kahuyan o sa iyang kagahay mo sabot sa daghang higayon. Apanining manungdanong pangutana, kalabot sa punto sa doktrina, may tungkol sa persona ni Kristo, si Pedro nakahatag sa dili masayot na tubag. Ikaduha nga kini nahimo ni Pedro dili gubikan sa tawhanong kaalam, kung dili kini talagsaong abang ikan sa kitasan. Kaya nga itong ginumingon kining mong kamatuoran, wala mo abot gikan ni bisan kinsang tao, kung dili gihatag kanimo sa akong amahan nga tuwa sa langit. Ikatulong nga si Kristo gayod ang magtutupod sa iyang iglesia o dili laing kay siya mingon pagatukuron ko nga itong iglesia. Kung ikaw pati kay mutan sa Ginoo, iya kining tukuron. Diha ni Pedro, dahil nga itong Ginoo na mo, ikaw mo sipas o sa ibabaw ng kipas pagatukuron ko ang akong iglesia. Niya kalimang nga tungod kay ang mapulong ni Jesus dili man mahitabo ng mapakyas. Busa sa iyang pag-ingon, bisan ang gaghan sa hadis o sa wagubad kamatayon, urong hubad impyerno, dili makabuntog nini. Ato masabot nga ang matuod ng iglesia dili malumpag. Ang gitawag og indestructibility, kaya kini walay pagkahanaw o mapadayunon diha sa panahon, gitawag perpetuity, o dili mahitabong ang hulog kini sa kasipanan sa iyang pagsangyaw ngadto sa kalibutan sa makaluwas nga kamatuoran. Mao kana siyang gitawag nga infallibility. Kung pananggit doon higayon nga matuod ng iglesia nalumpag, nahanaw o nahulog sa kasipanan, mairihiya man o mga apostasiya, nandili malimot ang magagnahan sa disdi nagikan ang malaglagon nga gahom o sayop ng mga pagtulunan o mga pagtalikod gikan sa matuod na pagtuong midaog batok sa iglesia nga gitukod ni Kristo o sa ingon pahimong bakak sa saad ni Kristo. Ikaw na mga taliwa sa napulog duha ka mga apostoles si Pedro lamang ang giatagan sa mga yawi sa gingharian sa langit. Kay Jesus miingon kaniya, ihatag ko kanimo, that is singular, ihatag ko kanimo mga yawi sa gingharian sa langit. Ang yawi nagsimbolo sa katungod o katungdanan ni Pedro, isip primero ministro sa balay sa Diyos, ubos ni Kristo, nga mong hari diya sa pagdumala sa katawhan sa Diyos, pinagi sa tulong, pinungdanong misyon, sa pagtudlo sa pagbalaan, o sa pagpangulo. Kunya si Jesus mingon ang imong idili sa yuta, idili o sa bito sa langit. Ang imong itugot din sa yuta, itugot o sa bito sa langit. Kini nagpasabot lamang sa katungod nga gihatag ni Jesus nga ni Pedro sa paghukom, lapos tuluan, sa pamalaot, o sa pagsimba alang sa tibok iglesia.
Huwag kayong langit, dili man may tabok, na mong purpas kasetanan. Kung sa ato masagot na si Pedro, sa iyang pagbuhat ini nagkatagalan, hatagan siya talagsaong panalipod. Aron dili siya makapakanaog sa sayop na kanunlo. Sa dili makatarungan ng lumalaod o sa sayop na paagi sa pagsimpa. Kini nagpasabot sa pagkatili masayop. Kini mga kung gilitok ni Jesus o ipasuwat sa Espiritu Santo sa mga balang isuwat, mao ang usa sa nahimong pinhi imisid sa paglambo sa doktrina sa infallibility. Ang doktrina sa pagdalili masayop sa Papa ginipiner sa Santa Iglesia atol sa unang Konsilyo Vaticano ngadtong tuig 1870 sa dokumento nga naguluhan nga Pastor Eternos. Kini mao dokumento misaysay sa mga kondisyon nga ang infallibility magamit. Ang dokumento mideklarar nga sa Papa dili masayop kung siya musulti ex cathedra sa ato pa siya manudlo isip magbalantay o magtutudlo sa ng mga Kristohano. Kini nagpasabot ang Papa mo gamit sa iyang kadili masayo, kinahanglan niya kinihimuot sa formal na paagi, uban ang dayag ng intensyon sa pagpatawad, ngadto sa nang magtutuo sa kalaturan na iyang ipahayag. Katugang pa ang Pastor Eternos Milatin, sa matang sa panudlo sa simbahan, na nasakop ubos sa infallibility, o kini mahitungod sa mga doktrina, labot sa faith and morals, tuluan ng moralidad, na kinahanglan paghugdan sa tibuok simbahan. Okay. And salamat, Brad Mon. Sakto yun. Igod kayo ang iyang 15 minutos, no? O niya itong paminahon sab. Yes, Brad Adam? Sunod. Okay. Brad Ray? Salamat kung mayroon nabibig ka na itong tanan. To avoid may nabibig sa mga sukit paminaw. To avoid misrepresentation, before ko mo start sa akong pagsumpa, muhatag sa ko sa quotation sa paragraph 891 sa Catechism of the Catholic Church. Number 891, the Roman Pontiff enjoys the infallibility in virtue of his office when as supreme pastor and teacher of all the faithful who confirm his brethren in the faith, he proclaims by a definitive act a doctrine pertaining to faith or morals. This infallibility extends as far as the deposit of the divine revelation itself. Na nasa paragraph 891. Na mo na siya yung pasapot na ang Roman Pontiff na siya enjoy siya of infallibility sa iyang office o as a supreme pastor and teacher of all the faithful. When he proclaims by a definitive doctrine pertaining to faith or morals, so politics, science, economics, or other personal issues na dili relation sa faith and morals, dili applicable ang infallibility sa Pope. And then, to elaborate my point, nako na yung basahon din ni Alan Schreck, sa well-known author sa Catholic faith. Matod pa din the Catholic Church has established some rigorous conditions to determine what can be considered an infallible statement of a Pope. The first Council of Vatican was the first ecumenical council to formally define what Catholic believes about the infallibility of the Pope, even as ato na lang kumantuanan nga laktor na ko nga sa konsilyo dimension dire tulong ka conditions to determine whether the statement of a Pope is infallible. Number one, the Pope must be speaking ex cathedra, that is from the chair of Peter, which means that in his position as the chief teacher and shepherd of the Catholic Christians. Number two, the Pope must clearly define the doctrine as being truth of faith. Number three, it must be a doctrine concerning of faith and morals. Now, muna siya sakto na pag-ugyat sa katoliko nga simbahan sa mga hindi nga doktrina. Ako unang supa, in fact, sitar ni Bagramon ganina ang John chapter 16, verse number John chapter 16, verse number 16 to 17. John chapter 16, verse 16
to 17 na lagi ang amahan magpadala o lain nga magtutudlo another comforter or a comforter na magtudlo kaninyo sa tanang mga butang mapahinumdum, no? And I will pray the Father, and He shall give you another comforter, that He may abide with you forever. Number one, the doctrine of infallibility of the Pope, our objection is that it is a superfluous, no? It is redundant to the office of the Holy Spirit. Kaya maumagin ang designated ni Kristo na nagbiya niya ang iampo sa amahan ang Holy Spirit may magpuli sa iyang to continue on the apostles na matagpalagi na He will abide with you forever. O niya sa verse 26, but the Comforter which is the Holy Ghost whom the Father will send in my name, He shall teach you all things and bring all things to remembrance whatsoever I have said unto you. That is the Holy Spirit. So, the Holy Spirit, when you're not a supreme pontiff sa memotudlo, that is already a superfluity sa kininiang office. Duha na ang magtutudlo. And then, second objection is that wala clear determining factor kung ang infallible state o kung ang isulti sa Pope, infallible ba or dili, prior to the First Vatican Council. Really, the Church would contend that it already exists, kaya doon na infallible statement or the office of infallibility is already there. Pero, before the First Council, wala pa clear determining factor. Mag-isod na determine kung katong gisulti ni Honorius, katong gisulti ni o sa patong mga Pope in the past, before the First Council, is kining infallible or not. Kaya naman, matutalaga niya kung gibasa dire sa libro, the Catholic Church has established some rigorous conditions to determine what can be considered an infallible statement of a Pope. The First Vatican Council in Russia, ang determining factor nararesokod sa Vatican Council. Pero sa prior magbasa ka sa mga gipasuwat din ng origin, gipasuwat din ng mga Pope kanito, mga Church Fathers. Pero dito ka-determine kung ito, it's cathedra ba ito o dili? Infallible ba ito o dili? Kaya naman, kinitulong ang kondisyon, nagsugod naman yung determine sa First Council. So wala man siya prior to sa First Council, dito naman nila establish. And then secondly, si Peter, kung imong tanaw sa Bible, I am very much confused kung kanus ang nagsugod kita. It's either nagsugod ang infallibility teaching or what yun nagsugod. Kung nagsugod, it begs the question, kanus ang nagsugod. Nagsugod ba pagsulti ni Kristo sa Matthew chapter 16 verse 18 to 19, haba nagsugod ang doctrine of infallibility? Or kung magsugod niya, kanus aman? And then, kung nagsugod din sa verse, sa nangusod sa verse nilanan si Peter of Satan, kay ni-teach mo si Kristo about the gospel. What is the gospel? That he must suffer and die and then rose again the third day. Pero hindi mo ni Peter na di yung tayo mahitabo. Layok si Peter, matters of faith. Kay this is faith, this is doctrine here. Christ must die, suffer, died, and rose again the third day. Nana sa preceding verse sa Matthew chapter 16. Maadto siya sa Pharisees, when he must suffer and died and rose again the third day. Isulti na niya sa verse number 21. When nahingo din si Peter sa verse 22, then Peter took him and began to rebuke him, saying, Be it far from thee, O Lord, this shall be nothing unto thee. Nahingo si Christ sa verse 23 nga, Satanas, pareho ka na ako. So when did it begin? Kay si Peter nasayok siya ito in matter of faith. In matters of moral, nasayok siya si Peter sa Galatians chapter 2. Kay namag ko siya ikon, gibadyong na siya ni Apostle Paul sa Galatians so muna ang magkaksunan niya ako, this is my objection because number one, wala clear definitive ka sa nagsugod. Kunya, this is already a super redundant sa office sa Holy Spirit kung isa di Kristo sa mga magkaksunan. Salamat.
Salamat Brother Ray sa imuhang pito ka minutos na negative statement niya. Ato lang inatag ang 5 minutes rebuttal sa di Brother Ramon, 5 minutes lang Brother, natasugan ka tayo. Salamat kayo, Brother Adam. Salamat sa inyo, Brother Ray, sa iyong opening statement. Sa akong kaduha baro, akong pagdon, no, ito mga issue nga i-base ni Brother Ray sa iyong section regarding the doctrine of the Pope, no? Unang, salamat ko ni Brother Ray sa iyang pagbasa gikan sa mga Catholic sources, panawin ng Catechism of the Catholic Church, sa iyang definition regarding sa infallibility, sa iyang pagbasa gikan sa usa ka standard na apologetics sa mga libro na sinuwat ni Alan Streck. Doon yan ang gitutlo aron sa ining palikon sa Siyempre Kanan. Matod niya nga, the Catholic Church has established rigorous condition diya sa Vatican I. Niya, si Brother Ray Mikutlo sa Juan 14:16-26, yan ang itandog, no? Kung na siya tekstual ng Secretary niya to demonstrate the overall infallibility of the Church. Kaya yung Espiritu Santo ni Cristo, ngadto sa iyang simbahan, may magtudlo kaniya sa kapamuran. Kapanalang ni Brother Ray, kung dunay Santo Papa niya na pa Espiritu Santo, maingon na ito ng murag redundant na. Kay ang Espiritu Santo may nagtudlo. Well, alam ka na po, there is no redundancy in this regard. Kaya ang Espiritu Santo, tinuod mo ay pinugdan sa mga kamatuuran, muna gitawag na ito absolute teacher. Kapag ang Espiritu Santo sa iyong pagtudlo sa katawhan, may gamit sa siya buhi ng magtutudlo. Parang yun, babasa na ito din sa buhat ng pitulot sa 29 plus 30. Kaya doon na usap yun kung nagbasa sa kasulatan, siya kasabot rin yung Espiritu Santo nagkakita sa mga yun po. Pero ang Espiritu Santo wala direktang tudlo sa mga yun po. Kung niliyang ikuha sa Filipi, kausa ka panguho sa Iglesia. Kung si Filipi mo ay nangutan na sinupo, nagkasabot ka ba sa imong ibasa? O ang yun kung ito ba, kasawa na kung pagsabot niya, igawas kung tunay mo tudlo ka ano. So doon ang yung living teacher, gamit ang Espiritu Santo, and there is no contradiction between a living teacher as instrument of the Holy Spirit. Mahusad ka na siya nga the absolute source of infallibility is the Holy Spirit. The organ of the Holy Spirit is the Pope. Kung yaman ito ni Brother Ray, there is no clear determining factor of infallible statement prior to Vatican I. Pero mo makinig siya ang itawag na ito development of doctrine. Nga ang mga doktrina latas panahon magkaanam siya ka-definite. Pananglit nga prior to the Council of Nicaea, wala pa siya formal definition may tungod sa Trinity. No? O nahimong precise ang mga terminologies nga di ganin natin mapasa sa Biblia ang word Trinity, word from substantial, o kung ka na siya gigamit sa simbahan. Ikuha niya gikan sa filosofiya ang paghimong klaro sa iyang panunod. Mausa diha sa Vatican I, gihimong gidefine sa tubag, it makes more definite, no? Regarding the sphere or the conditions for infallible teaching. So, prior to Vatican I, kung atong i-apply no, ang atrasibo, no, ang teaching sa Vatican I nito sa unang pamahig sa Papa, ang pangutana niya na ato lang susihon, no? Kung sa unang mga Santo Papa ang ilang pamahayag, nasuod ko niya ng tulo ka kondisyon sa infallibility nga gilapid sa First Vatican Council. Unang ang Santo Papa nanudlo isip o sumusunod ni Pedro, ginamit ang iyang labawang katungganan, isip labawang magtutudlo o magbalantay sa tibo kanon. Ikaduha ko ng maong panudlo, kalabot ba sa doktrina, labot sa faith and morals. Ikatulo, kung ang maong panudlo, idayag bang ipadawa sa Papa sa tanang mga Kristohano. So kung naala, then it is covered, no, in the infallibility. Niyang pamutan ng Brother Ray, when did Peter start assuming infallibility? Well, Peter, my answer to this regard, no, is that Peter assumed infallibility, the prerogative, the gift, no, granted to him, promised to him by Christ in Matthew 16:18-19, atol sa Pentecostes. Kaya ni Kunsan ng Espiritu Santo, o biha si Pedro may parog, na nagwali siya nitong mayuna, samtang niya mga kauban, ng mga apostoles na minaw sa uban kaniya. Kung may tungkol sa San Mateo 16:23, alam ka na kung dili kini siya argument, tungkol kay una, nga diining panahon na ako man si Kristo. So, with Christ's presence, Peter did not assume the role of kining supreme leader, visible head of the church. Kaya ang katungdanan ni Pedro, iyang kinig-isumer, diha na sa pagsaka ni Kristo ngadto sa langit. Iyang gigamit itong mga Yahweh nga gihatag kaniya ni Kristo. So, mo kini siya nga kung
kini tubag sa mga argumento nga giluwatan ni Brother Ray, no? Nya superior pila ko man ka minuto niya. Napantay line sa... Okay, na 30 seconds. So, ato na lang isang ipasupport, no? Nga, bisan unsa man nga pag-isod na ito, may tungod sa doctrine and infallibility of the Pope. Nga, wag ito ni siya kanahot sa kining implicability, no? So, ang Santo Papa is infallible under certain conditions. So, itong tulo o what condition pinatid sa First Vatican Council, pero ang Santo Papa is impeccable. Gani, diya sa matagal lang sa Papa mo sa ulog man sa Tuskanisa, pag-uban sa katawan sa maingon, akong sala. So kung doon na may mga Santo Papa sa Iglesia Katolika nga atong mo pumatudaan, nung dili kayo ni sila nagkanjo tayo nga nakahimo sa nagdagpong kalapasan patog sa pinigsugo ni Cristo, this is not an argument against the doctrine with community. So salamat o balik na itong sa atong moderator. Salamat, Brother Mon. Sakto yung oras, Brother Mon. So,